Day! Matumbang mo to ba? Sabak-sabak mo kanina. Ikaw may naog diri ah. Sabak-sabak mo kako. Pero Jimmy, padali! Padali ba? Ano magyuning tawahan nga di magid mo reply? I-chat na nako sa messenger di po mo reply. Gitawag. Muka. Tawagan ako. Ano sige manig tutot niyang cellphone nga. Tubagon mag-ring dito bagon. Asa di kang tawahan na ka? Asa di ka? Ang gahi man kay ka. Isapot sa ko ba naman ka? Uy! Gutay. Ha, kanin hapit yung tawahanan ni nga. Ha, kanin naglaag-laag. Ha, kanin ng chicks. Huwag nindot naman siguro na kung suot no. Ito asa mo si Jimmy paabot na lang ko diri. Turo jud kay bakay. Wala ba to siya mo? Do siya uyab niya. Wa pud ko uyab di. Tama ra jud kay nindo pabutan ko tabi. Ganihara ko pinaabot mo ba? Asa man? Lago na utuhan ko kuan bagay. Motor di mo kuan managwashing pa ko. Sige na. Kanina ra ka dire? Oh, ganihara jud kay ko diri ah. Dugay kay kani abot. Gani po, minsan na tayo nalangan ko gamay dyan. Sige. Gamay raman kayo, 1 minute raman no. Kira. Asa man taan eh? Ikaw asa man mo gusto? Abot tabi ta mga to ta sa habit yun no. Oo, pwede ra po dito kay nindot Kani kayo okay, dito. nindot kay mong outfit o bagay kasi mo jud. Gapa kay ka. Ngan. No, tara na, mato na kay bro. Udto na pud ba nalit ba ko gamay nimo. Sige, sige. Bina. At ngan ko to dari bantay lang ginaw og ginay lusotron tan awaron. Magatang ko diri hangtod hapon. Hangtod makabulwagi na siya diri bantay lang ginaron nawaron. Agi makatilaw lagi sa nawaron. Ay kasa. Boss kita kang Jimmy boss. Jimmy ba? Jimmy, Oh. washing man to kaniya. Niya namay kauban to babae. Asa na washing? Ang buta sa lanaran to sa tubod. May babae ka uban? Oh, Tanawar lagi. Kanihara kang pinaabot atong diri ba? Kanihara gid ko pinaabot diri. inera kaniya. Kaila ka sa babae wala? Gid ko kailan to. Maayo pa nimo. At niya diri kay mo gito diri. Sige, salamat boss. Naagi makatilaw ron. Naagi bawad ag uyab ron tanawar ron. Sige, salamat. Salamat boss. Sige. Oy, bisa. Boss. Kita ka GB pantakala. Ayo. Ayad nimo? Oh, yun ako ba? Nagwasing. Kung pinabot diri ba pa man oy. Nagwasing man to. Asa? Dito sa Mo gitingan sa kung ganyan nagwashing daw. Hinuto nga ninay ka babae? Oh. Wala ka kabalo? Wala kay nagpaabot ko diri no nag nanglagat mi ron, nagpaabot ko diri. Kaniya raman to, ko man iabot good. Kaila pa yakwato yung kauban. Sure ba? Kinsa man to? Kaila to. Unsa to niya? Unsa to niya? Amot lang po ako kabalo pero sige man lang sila kuyog si Sandy ba? Oh, Sandy. Kwartahan ba inang bayhana no? Sandy? Oh. Nya, unsa igagaw na niya? Unsa parindi na Wala niya? ko kabalo gigagaw na niya. Pero di ba po siguro igagaw na no kung magkakos-gakos sa motor, igagaw din niyan. Gakos-gakos? Na mao gyud nakita nako ay Sure sabat. ba? Basig nang mutlot ra kag istorya diha, basig nang meron daw. Wala dili. Dili ko nimo. Dili man ko kakwartag mo ka na kog dili nang ingon ra to. Sige to sa. Sure mo. Tarong ba? Ay pangutanag di ka mo to. Basta kay nagsulpir ako. Sige dili sa Lang karon Jimmy, bantay lang yung karon, maglagot lagi. Hoy. Hop, Paisa. Wow. Lamig sakay-sakay din no. Naog diha dai kay dili ka ang dili ka uyab na. Tinuod gid ato nga nila no nga. Nagubad-uban day ka nagbabae nang washing ka. Dili man ko ni uyab god. Ayaw kong ananaa Jim kay dai nag Dili ko daghan ka nag-ingon sa ko. Dili ko ni uyab ba. Misakay ra na diha ako sa unahan no. Jim. Ya dai kay dili ka uyab dai naog dira. Sige, dili uyab manggod me. Lasa po Dili man gutak uyab god. Tinuod gid ato nga nila Jimmy nga. Uyab lagi ta ganiha. Ano ba na Sige, mo tagsabay-sabay niyo man. Misakay ra na diha ba ana sa diha sa Kami nawas unahan ako no. ba? Tinuod ang nila lang nagkumanuban mo washing kakos-kakos maning biyanan eh. Wala oy kasi nagwashing nga. Wala ko nagwashing god. Oh, limpyo kay motor oh. Wala ba diha ako sa unahan ba. Asa na ikaw na Misakay na sa buhunong da sa unahan. Ano magsigil ka kuan dere? Dili uy. Ano uyab man ning Jimmy. Ano magsakay-sakay man ka diha? Dili man gutak uyab god. Oh, Ngano kay nagnaimang ko nimo? Kaya dili man gutak uyab god. Ah, di ba? Nasa po di mo masakay ng motor no? Tinuod man jud ang ingon nila nga nagagakos me. Oh, pakiton pati ka para tinuod jud. Mo na mo bot nimo sa kuha ha? Dili man uyab na ba. Misakay ra na diha sa buhunong sa unahan. Saad ka nga. Mo at tagbuhon ko nimo nya karon may dadala ra Ano to? Asa man ka mo to? Sa Oh, kasya di ha. ba? Oh, di ba?
ko di mo eh. Mo din yung motor. Nang magsakay makadre. Ha? Kay nga no, sala ba din ako nga giangkas ko na imong uyab. Puha dyan ako. Kiligilugan mo kung babae doon ka, bu. Nya dayo po ka na na. Udot-dot po ka nga balo nang kang mantanay uyab si Jimmy. Sige, magbiga-biga mo po ka sa iya ha. Nya, sala na ako ni Ron. Nga ako'y gidate, ako'y gikuan, ako'y gisaaran karong adlaw. Aw, nagpagawa para mo ko kay para maganahan si Jimmy nako. Ikaw wawa jud kay klaro ba nang gibuhat man mo sa kuha ha. Unsa di pagkulang nako sa imo ha? Nagsaad-saad ka sa kuha ganiha ba nga kuhaon ko nimo karon. Unya di ka maulaw sa kuha nagdadala kag chicks dere. Wala ba? Na-timingan na po ni Sakay sa kuwan. Ayaw Para kung sa ilara Jimmy kay nanay na katugaan sa kuha Jimmy nanay duha ka taon ni agi di kaniha nga. Sama ko to. Sila sa kuha. Kasulti mo tinood si mo. Di mo iya ba na? Bukutasan ako. Di mo iya ba na? Ana o. Magsige man magkagdinay-dinay nga nasakpan naman ka. May pagmangko na lang kasi mong sala. Aw, okay ra pud sa kuha gidinay ko niya pero kamerang duha aw. Yan lang ko mag-istorya ug unsay ginabuhat na mo. Kisa may i-date ni mo ron, ako o siya pero siya imong pilion aw. Pagbigyan ta mo pero ako aw maglipay jud ang duha. Uyo diya day. Pag muli ka sa inyong balay. Limpyo pa kasi inyong balay maka nansya pa imong mama og kuan. Si biga ng mga lalaki nga nanay uyab, sige pag patol-patol. Kay utok. Ha? Sabagay daw ko kay utok. Naaman. Kabala naman ang nga nanay uyab si Jimmy nga mong patol-patol pa man ka. Sala din akong ako'y kung ano na mo uyab. Salak dapat ikaw na mismo maglikay. Ikaw pag kay ganahan ra pug ka. Siya may, uy, day, siya mo duol, dili ako'y mo duol Ganahan sa ra iya. gyud ka day, ganahan gyud ka. Mo na nimo. Kabala mo ang laing relationship ba? Mangilog man ka gusto ka. Pangita gimuha. Dito sa inyo day, pagmuli ka dito. Tara Jimmy. Uy, ayaw pagkuhan-kuhan, di ba? Ay, kung ba di mo ang motor. Imo, ikaw nagbayad aning motor. Ako nagbayad aning motor mo. Ay, ba? Pandaran Jimmy ba? Pandaran nimo dili. Pandaran nimo dili uno. Uy, dili ko eh. Pandara ba? Dili Pandara. ko masugot. Aw, dira. Sakay ko. Uy, day. Ano magpatangki-tangki mo ka day? Ay, Tama mo. Uy, kay, ako may sakay dira. Ayaw, ano? Jimmy, hindi ko masagot. Panawagin mo kanino. Ha? Wala. Hoy! Day! Matumbang mo to ba? Sabak-sabak mo ka di. Ano? ikaw may naog diri ah. Sabak-sabak mo ka. Uy, pero Jimmy, padali! Padali ba? Wala ka dili. Wala ka dili. Kailan dali mo sa motor na kuwan? Ay, baka ba? Nya. Nya. Ano magsige man kag... Dito ba masapli mo? Na ako? Bala ka dira mo, uban jud ko. Ako may nag Ano, hawa di hawa. ikaw hawa ko dira apat. Hawa dira ah. Hala, medyo mag-away mo. Ay, blakaw na mo.